Nagdala-dala to Oo, radyo nabili ganina. na yung radyo ha. Patay na Spirino, nawala. Gagi. Saon man ni bay? Wala Spirino, boy. Ah, Jun Jun, ah, Jun Jun, Jun. Jun Jun, wala pod. Sa asa na si Perino? Wala Spirino eh. Perino. Kapag binag-uban sa Perino. Asa sinila siya? Oh. Di man motubag si Wala gid eh. Oh. Jun. Tay. Sige daw, tuwad daw be. Perino para makita tuwad daw. Tuwad daw, tuwad, tuwad. Try na to. If mo tuwad, makita si makita to, tuwad, tuwad. Tay, wala mo gyud bay. Tuwad daw. Wala, wala na tarong guro to pagtuwad. Perino bay kulba. La sawa. Go. Tuwad daw, tuwad. Ha? Ibali. Ito. Ang kay bali. Ibali. Tay, wala gyud bay. Asa mi Perino. Basin appeal short. Guys, kung nakita mong Perino, guys, shout out me. Labis bagang ka karon. Pangitaan ninyo si Perino. Mga ba dyan? Ay, apilon daw. Bali ang Tanaw sa video wala man si Perino. Ah, sige. Ben, basig makita ano to nimo Ben, basig naro diri dapit nimo Ben. Gibilin kay radyo no, gibilin. Di ba nag radyo-radyo mo Oo. kanina na Perino Perino over over mo yung Gani. ano wala. Ipabali ang short, ipabali ba, ipabali. Perino mo. Oh! Oh. Perino, aga aga. Perino, balihay mo short ba? No, di na kulbaan ko sa pamangkin ba Perino. Guys, kung nadunggan minimo, balihay mo short. Perino, kung nadunggan minimo, balihay mo short. Perino, balihay mo short. Una na lang tayo, report na to. Kamo ba nag-uban no, nag-over over mo kanina. Tingnan ko nawa ra pinakalit. Makita mo na sa kakao kung balihay mo short, pagilamat mo. Oh, mao ganino kay gilamat man guna sila god mura na siya gi kuan sa engkanto ba. Perino, balihay mo short ba? Pero di gyud makita sa video bay, wapod sa video bay. Puro ra lubi bay. Pag syagit na ko ganina, kusog ba syagit ko kusog madungog siya di ni madu. Rino! Oh! Do pa sa video. Pakita Perino! Baliha ang short ba? Baliha. Kung nadungog minimo, baliyay mong short aron makita ka na mo. Perino, dugaya balihon na eh. Murag namugnaw, namugnaw kung dili dapit gitap Perino, nini tampik tao ka, hangin. Perino, Sa kilid makita. din mo? Oh. Kus pa Perino be, pagparamdam ra god. Sure ba? Kitakigan ko. Kasi wa pa niya gibali ang short. Kung balihon ni short mao na gid na makitaan gid siguro na. Di na makita na to, di baliw ng short. Tama na, tama na. Kira na, kira na tol, okay na tol. Hindi na to makita si Perino. Di, wa man niya gibali ang short, wa man niya gibali ang short. Mao ganino dapat. Sige kay Mr. Limba. Perino, kung nadungog minimo, baliyay mong short pero makita ka na mo, aron makaligo na may. Time na sa kog tubig. Time na sa kog tubig. Perino. Kayo ba, lisod kayo ako gasukan siyan. Pamangkin, munto na ako good. Gusto nila, sige, balihon na lang. Gusto nila, sige, balihon na lang. Tay-tay din mo tito si Pangita ba? Wala gyud bay, wala asa. Balihon, ayaw, baliha sa may kahoy, dili ka sa batag. Oh. Wala gyud. Gina, gina, gina. Perino, asa naman ka? Perino, ba? Wala gyud sa video bay, di makitaan sa video eh. Perino, baliha ba? Wala jud kapatid. Wala no, di makita sa Baliha ano. na, Ferns. Asa ka to? Kung nadungog minimo, baliyay mong short aron makita na ka na mo. Dili ang gingon sa ko mga katingulangan. Makitaan rang isa ka tao pag ibot og isa ka bulbul. Bitaw lang bitaw. Bitaw dapat moibot sa bulbul. Kailangan mo ibot og isa ka bulbul. Paminaw nimo Sarge, nana naramdaman na naramdaman. Ibot sa isa ka buhok. Isa isa ka bulbul na lang yun no. Makita na siya. Kaya wala sindihan. Tara, nabali na. Ang buhok, wag ihapon ba? Murag kulang siguro buhok. Kulang isa ka bulbul. Ang tuwag ibot na. John, nakakita ang Perino, John. Tara. Ay! Asa? Wala na, wala na. Ah, nga ni Muy. Isa ka sa magga. Ah, jamin nimo, okay ka lang mo nakita. Wow, kay kog tubig pa. Makita ka. Ay, may mabalak kami ni mo. Oy, na, bago ra mo nakita no. Wala oy. Wala. Saag na na gigilamat ba. Ana beto no masaag gibalihon ang sinina. Wala nakita og gibalin sinina, gibalihon ang shot wala po nakita. Migani gigibalin nimo. Gibali, wala gibali. Oh, pag ibot yang bulbol. Pag-ibot, pag-ibot ng bulbul.